magnigisugba. Sound check. Go. Lagi. Ada. Lagi orang sound check kok. Pawis na pawis, minuto ko, pinasok ko ang boy, wala na please, ubos ang aking money, di ko pa nahalikan. Wala pa niya kay. Loh. Ay, may palpak man. Ate nis kaman man. So karon kay Pasko man, magluto mi og lechon belly. Uy, ara mo mga lamas. Ara mo lechon belly. So mga kuha ni siya 3.8 kilos. So first time na ako magluto og lechon belly. Nato kun sa sultani. So ta magiwa ta og lamas. So tugasan ang lechon lebi. Ano ang lechon lebi? Iti kayo nga kuha no, gripo. Iti kayo mong gripo. Oh, muna yung gripo. Down. Ako nabutangan ng tubig. Taya man. Lagi tuyo. Taya. Gasil lang Gasil. nila. Taya. Ay, sino? Asal. Udah. Lord. Ingit pa kaya. Lechon lebi. Lechon tami. Lechon tami. Ganito Apa tayo. pila toyo bi? Lama. Tami gani. Ay, painit na sa sun. Pwedong gira ka. Dili mahulog ka. Ako bili-bili ako. Ako lang. Hindi, masukot si daddy. Kuan mo. Pwedong kayo na po. Susunod na, ana. Ana. Hirap. Bali. Aja. Ini ba? Ano? Ayos. Ready. So among utron og tuhog kay bigyas, mauslo. So kami kawayan raw. So namin diri sa akong papa kay dali mi magpasko para bibo kay sa balay kay bira tulo magulang po silang balay sila patulo dali akong papa tulo po sila kapat ang pagumangkon dali lang mi para bibo naglechon belly din mi. So first time na ako maglechon belly ato ano ko maluto ba ni uilaw o sa pagod or basta ato kung say lasa ani unya. Let's go. Tuk na. Alitsyo ni John Ray. Alitsyo ni John Ash. Traw. Lagi. Dere? Wala, chicharon. Tubig. Chicharon ba yo? Umok kayo? Nauban pa na ako ada. Sound check. Oh. Sound check oh. Oh. Kakak, lapit baba.
Sound check. Sound check. Sound check eh. Tik lang yun. Tik pa. Tik pa. Taron. Kalangay. Dire. Sige, Biranoy. Kita dong, video B. Itu B. Terus, sige. Wow. Ating bro, yung mabig subah. Gilawin gali. Flyer B. Betul na to, flyer. Flyer pa dito. Sound check. Awa. Ay, what exact place? Dire pikas. Wala. Dire. Go. Bakit kita na? Sound check kita na. Lagi. Ada. Lagi orang. Sound check. Oh. I-video madungan na. Una, sige na. Ay, kay pa. Dool. Dali. Ba? Na, naor ng panit. Eh? Ang crispy. Ang crispy. Ang sarap-sarap. Ha? Ang crispy, naor ng panit. Tagod. Doon na kini mo nga kata-katakin ba? Tagod. Oo. Oh. Sige, uy. Adiyo. Pag ingkit niya mo. Crispy kayo, crispy. Speak kayo na, uy. Kaya ngayon waring tulong-tulong. Dahil ba ang puso ko'y labis na naalala ka. She loves to happy in her wedding dress. It's a love only. Pinatay niya ang ilaw ng pinuksan ng isip. Pawis na pawis. Minuto ko, pinasok ko ang boy. Wala na please. Ubus ang aking money. Di ko pa nahalikan. When the night has come on. Mag-countdown kami, Mi. May kuha naman. Pita, Merry Christmas! One minute! Ito lang! Good! Yan lang, countdown! Hala! Boom! Surprise! Pasko mo eh, ano? No, binday boy. Wala pa niya kay. Lo. Ay, may palpak man. Di naman to iskaman ta. Ate, iskaman man.